Nurse? Yes, Dok. Asa naman na tayo pang discharge diri mga buang? Ano, Dok? Padulong na. Padulong na? Oo. Sige, madulas ako. Sige, Dok. Unsa ba nangadula, Dok? Mao ni Phoenix game. Saan man na siya, Dok? Oh, tagaan yung link, register na, i-click ni. Sige daw, Dok. Nya, pag kita register, i-click. Oo. And then, account number, current digit ha, then password, then confirm password, then i-click ang send. Kanya mo text na OTP, ibutang ang OTP niya. Nya, pag makasunod ka sa dula, makita din mo ang nakay bonus 5 piso coin. Okay, Dok. Nya, Sige, ikita mo ang color game, sample. Nya, ako tayo, kining hilo tong patdan. Nya, madaog ta, tubo na, matik 20. Dali, laking kwarta dire. Kung gusto ka makash in, i-click lang plus. Nya, pamilya dyan, kasi mo gusto piliyon. Kay 100, 200, pwede sa 200. Oo, butanin mo yung number na OTP. Saan pag cash out, Dok? Kung mag-cash out ka, pag daogan na ka, dali ra. Kita ka na withdrawal, i-click lang na. Butanin mo yung Gcash number diyan, then OTP. Then withdraw. Ano ra? Dali ra day, Dok. Si mapangutaan na ang buang. Asa naman buang dire? Padulong na lagi, Dok. Patuwa na. Ulat sa good, padali lang. Na, puno na kayo dire. Hello? Hello, call center agency. May I help you? Hello? 1, 2. So kini si William, i-discharge na ako ni. Si Papli, i-discharge na ako ni. Si Payat, i-discharge na ako ni. Kaya murag pagtanan ako ani murag puno na ang center and then murag tanawon ni mo sila murag ayo naman. Ato ang testingan di kung ayo na ba? Hello? Hello, good morning. Yes, sir. Hello? William? Yes, sir. Oh, wala pa sir? William. Yes. Of course. William. Excuse me, sir. I-discharge ti karon pero unsa man imong ginabuhat ron? Gusto daw ako mag-call center, sir. Call center. Yes. Pag makagawas ka rin. Pag magagawas ko, magiging call center agent ako. Call center si William. Ayun na ni. Call center, no? Sige, William. Ako sa i-check ang uban ni mo, kauban na kung okay na pa ba sila. Basta magbalik na ako, discharge na ka. Okay. Okay, pala na naman tawag din. Wala. Hello, good morning. 2001, 2002, 2003, 2004, 2005, Garden. 2006, Pangalan ng taan eh? 2007, 2008, Del Fluid. Paploy. 2009. Paploy? Yup. Nagunsa ka? Ay, hinlo ko sa Bulag, Dok. Kay mag-landscape ko, mag-landscape. Landscape? Oo. Landscape imong ganahan day? Oo, Dok. Kay paggawas ako dere, Dok, mag-landscape ko. Pagawas ni mo dire. Oo. 2020, Landscape ang tirada. 2021, Pamino na ko ayo na ni. 2022. Paploy, padayon lang diha ha. Sige, Dok. Okay lang, padayon lang diha. Okay Tapos na, Doc. i-check pa na ko imong uban kakauban ko pwede na ba i-discharge. Sige, Dok. Kaya pagbalik na ako, discharge na ka. Sige, Dok. Salamat, Dok. Padayon lang na. 2031, 2032, Sunod, ikatulo. Jam, pagula, payat. Asa mo itong isa? Putik kamay ning bataan ni. Pag kini mo discharge bataan ni. Ilhan kay martial arts ni. Maayo. Unya, unsa mo punay mo hayat? Ako ang kahayag! Unsay kahayag? Ako ang kahayag! Putik kamay ning bataan ari buang pa man ni ay. Di pa ni pwede discharge. Ipuson sana ako ni. Bataan ni aminong ayo na ni pataka din in charge ni nurse. Paploy. William, alis mo. Alis mo, William. Paploy. Yes, Dok. Kini yung kauban, di pa ni pwede discharge. Kaya pangutanan ako kung unsa iyahang talent, ana siya nga, liwanag daw. Buang pa na, Dok. Buang pa na. Ayaw i-discharge, so buwang na. Buang pa na. Magdua-dua gani ko, kani anak siya nga, ako ang liwanag, imposible man. Buang. Balik na. Ako lang ko na, ako asa nang hiposod, iposod na ako sa iyang kwarto. Kamo, dirila, pabalik na ako, i-discharge sa tamo. Salamat, Dok. Thank you, Dok. Gawas namin. Sige, Dok. Pabalik dito, ikaw liwanag ka diha. Buang pala dito. Buang pa to. Yes, gawasin ko ta. Yes. Muna ka na ayo ay. Hello. Ala, ningit-ngit. Hello. Dok! Ningit-ngit lagi, Dok. Hello. Madungog pa ko. Dok! Hello. Run out man siguro eh. Hello. Butik kamay. Buang pag hindi ay.
Balik lang ako dito, Dok, para na sila kayag. Ko?